Ilang halo-halo, daghan kaayo og sagol og panigurado mabusog jud ka. Daghan kaayo og sagol and also daghan pod kaayo flavors nga imuhang pilian. And mabusog jud ka, dili jud masaya ang imuhang kwarta nga gipalit tungod kay sulit na sulit gyud. And limpyo pod kaayo ang palibot, duol ra og karsada and very accommodating ang ilang staff. So fast forward ta, nagbiyahe na mi and nanghapit mi dinhi sa tindahan tungod kay gipang-uhaw mi kay as you can see init jud kaayo ang panahon. Nagdungan jud ming tulog gipang-uhaw sa dalan. So fast forward, biyahe na pod mi tungod kay layo pa kaayo gidto ang amo ang adtuan. Layo pa jud kaayo ang bukid nga amo ang adtuan.